Nibalik na pud ko sa lasang. Nanaw ko diri ba kay tago-tago lang ko. Kasi maabot si Tarzan. Kini akong sugilanon karon, mahitungod kini gihapon sa mga abroad. Mga abroad nga nangaminyo og aliens. Kini mga nangaminyo og aliens, grabing pressure ani nila. Kaya una-una sa mga tao, mentalidad labi na sa mga Pilipino, pag naminyo ganig alien, kwartahan na, dato na, baga nagpitaka, adunahan na, og affordable na ang tanan. Di modo, magawas na ng mga istorya nga. May man ang imo, euro naman ang imo, dollar naman ang imo, pounds naman ang imo. Wala na lang ang amo taong din, piso-piso na lang. Wala, ikaw na lang ginabangka. Imo na lang lechon, isagot na lang na tanan. Pastilan ayaw pag kinuripot. Naunsa naman tao ng euro din ha? Uy, ka ng dollar, ka ng yen, ka ng pounds. Igawas na layan na si pagpaugat din ha. Maugid na ang atong madungog no sa mga tao nga ilang ginasulti dito sa mga tao sab katarpulano na nga minyog mga alien. Huy, ayaw tampod nyo kalimti. Uy, na kung euro, dollar, yen, uban pang mga currency din ha, no? Kana sila. Ang ila pong gigastuhan na dito sa lugar kung asa na nagikan. Euro, dollar, pounds, o yen, o uban pa na din ha. Wala nila gipamalit ang ilang mga needs dito sa peso. Kay moingon mo nga dagko mo og kwarta equivalent ni sa Pilipinas. Hello! Wala mi sa Pilipinas mamalingki. Ang among panty og bra, euro, dollar, yen, ug uban pa pounds kung asa mi nagikan. Ang among eyebrow dili peso. Unya kung dili mo matagbaw wala niyo nakuha ang inyong gusto sa inyong higala katapulano nga namin yung alien, inyo na yung libakon, nga namin yung foreigner, namin yung puti, maluma o ba minyo og mga dili mo nato nga can't afford. Daghan na yung mga checha bracket. Ito na nabgis na lang yung ilong di nagpanglibak. Huy, wala po na sila ni uli para sa inyo para magbangka. Wala sila narabaho dito para pag uli nila ibangka sa inyo. Nausagod mo, pasalamat ka ni mo, kay buhi na nga ni uli. Mao tong isa sa mga presyo no, nila tarpulana nga nangaminyo og mga alien. Mo nila madungog mostly sa ilang mga kaila, mga higala, o ni kinsa pa. O kinipod sila, napon sila mga pressure sulod sa pamilya. Kaya kung isa na gani silang pamilya na minyog alien, mo na dayon to'y gisaligan sa tanan. Ay, ikaw anin na may wagag pitaka, ikaw na lang bahala nila mamapapalin na. Ikaw na bahala sa amo din sa na lang din pa. Hoy, kamu daw no, bisan tuog wala mo ng minyog alien, mga anak sab mo. Pariha mo. So kung ang isa medyo taas-taas o dako-dako tuod to sila atagon. Pero ayaw po yung pagsaligi po ng minyog alien. Kaya kung magbinahinay bitaw mo sa mga ari-arian, mayroon man tanan nga anak tang tanan, patas tagbahay na ni. Pero ginastuhay na gani. Iyo, dayon nga, mayamo na, ikaw kay daggag kwarta rin na, ikaw na lang din ha. Unfair po kayo na. Tinukluray pa imo, kaya kung nangatumba pa lagi ko, nangamu pa, nangabuhay na rin. Gabi, duot yun nga pagka tinukluray ba. Unya, ano po yung uban po? Sulod sa pamilya na po ng mulibak sa ilang kuan. Ilang igsuon, unsa ba? Nga namin yung kuan, alien nga, di makapadalag insakto. Wala tagbo sa padala, waka padala. Di ba kung pagod, apilong pang bana nga, kuripot mo ng bana na. Uy! Huwag mo na uwaan na inyong istorya inyo. Ano silabot sa bana sa inyo? Kamu daw, binaminyo mampod mo inyong bana, inyong asawa. Nagpadala ba buwan-buwan sa kuan, inyong pamilya? Wala pa baya. Sa kung ginaingon, kung dollar, euro magaling na sila dito, ang ila pong ikaon-oy na kantidad, pud og mga dollar, euro. Ang ila pong magipansot dollar, euro. Nagtrabaho na sila, dagko sila sweldo, ko ikumpara sa Pilipinas, kung atong ang kuha unang bali sa Pilipinas. Pero, ang ila pang inabuhi dito pud, mahal pud. Dili kay tungod nga minyo na sila alien. Namunit na sila kwarta sa karsada, o namuko na sila kwarta din na sa mga kahuyan, sa nasod kung asa man sila gani. Wala kayo kung palabi sa inyong mga istorya. Uy, tabang-tabang nga. Malipay na lang tana mo, matagbo na lang tana mo, kung naay mahatag sa inyong kapamilya o higala sa inyo. Kung unsa man galing na, katagbaw mo, may gani ka nakabahin na. Kay kamo, nakabahin ba po ingon ana? Sama sa inyong imagination, sa inyong expectation, ana nga naminyo og alien ninyong higala o kapamilya?
Wala baya pod. Patas-patas lang. So sa akong ginaingon, kini ako mga sugilanon wala ko gipatamaan. Kung nangatamaan man galing tang tanan, muna'y gingon, pasensyahay na lang. Ay, thank you.